para iambit ka nato ang mga detalye sa ilang mga programa o kining mga proyekto atong makauban si Sangguniang Kabataan Barangay Kalugbanan Manolo Fortich, Chairman Lester J. Castro. Maayong hapon kanimo Lester o belated happy birthday DI tuod. Mayong hapon po sir. Thank you. Daghang kayong salamat. Good health always ha Lester. Kining Lester, pwede nimong i-share sa amo kung giunsa ninyo pagsuporta ang alternative learning system sa mga out-of-school youth sa inyong barangay? Okay sir. So daghang kayong salamat sir no sa kay gayunan nga makashare sa uban pod ang among pag-support sa among out-of-school youth diri sa Barangay Kalugbanan. So far sir sa amo ang paagi sa pag-support sa out-of-school youth is ginaagi namon ni siya dito mi nag-help sa atong mga ALS teachers. Kay ang atong mga ALS teachers is mga volunteers lang sila kini. Unya wala sila'y madawatan nga sweldo sa matag bulan. So ang SK is nagahin og puno ini sa whole year. So sa whole year is makadawat sila og worth 25,000 nga ALS aid ang tawag namo ana sir sa among program. So kini siya pagabayn-baynon sa atong mga ALS teachers isip gamit nila sa pagpalit og mga materials no, mga instructional materials nga magamit nila sa ilahang pagtudlo. Magamit po nila sir sa ilang transportation kay dito man sa mga layo nga sityo ang ilahang pag-adtuan. So kani siya nga budget sa matag tuig mao nila ang bahin-bahinon aron nga maigo sir sa mga ALS nga program. So kana lang sir ang among ginabuhat. Mao gyud na napamaagi ang inyong pagsuporta sa inyong mga kabatan-unan Lester, no? Importante na. Pag-abot sad sa atong padayong pakigbatok sa COVID-19, giunsa pud nato pagklaro o pag-awhag ang atong mga kabatan-unan na magpabakuna na. Okay sir, so salamat sa pangutana no. So karon nga panahon ang atong COVID pandemic is dagan-dagan yun ang atong mga nahimong mga programa po niini na ang atong tanan nga mga programa sa sports sa kining uban nga mga kalingawan is nawala gyud tungod sa COVID pandemic. So ang atong mga budget ug pondo is na reverse siya or na gahinan gid ang atong COVID. So aron nga ang kabatanunan pod is adunay pulos or adunay mahimo panahon sa COVID pandemic is ang atong mga kabatanunan dunay mga gitawag nga youth officers. So kini sila mao ni sila gabantay or ga tan-aw sa atong mga kabataan diri sulod sa zona nga magamit gid permi og face mask. Always nato na gina pa-remind sa ato ang mga youth officers sa matag zona. And then sir, additional lang po nako kabahin po sa COVID vaccination ang atong mga youth volunteers nasakop na ang atong SK Council is nag-help nag-support sa pag vaccine no, COVID vaccination program nga ginabuhat sa atong municipal government sulod sa ato ang barangay. So ang atong mga SK nag-assist nining katong sa mga pilapunon sa ato ang mga katawhan sa pag-arrange sa mga venue. So ang atong mga kabataan na ani ni nagpaluyo sir. So kana lang siguro sir sa COVID-19 nga updates. Pero before pa na sir atong pagsugod pa lang gid sa COVID nahimo ang kining checkpoint. So ang atong kabataan pod ni suporta og ni bantay sa maong checkpoint uban ang atong mga volunteers sa ato ang barangay. Ang Bukidnon ang usa sa dunay pinagkatsada nindot na trail sa fit para sa mga hilig og mountain climbing. Pero ang inyong sanggunian nagpaygayon og motorsport, motorsport sa moto trial event. Unsa sa day Lester? Thank you sir. So ang motor trail sir is nahitabo to sa sir atong naka-alert level 3 ang ato ang Bukidnon.
So kining motor trail sports is nataga na to gining kay gayunan ang mga uban nga level sa sports, no? Doon na kitay basketball, uban nga mga sports level apan katong dili mahiligon sa basketball apan mahiligon sa motor trail sports o motor sports is matagaan sila o gining kay gayunan nga ma-show up ang ilang talent sa ilahang gustong maagi. Sila ang gusto nga pamaagi nga mao ang motor trail sports, no? Labi na po diri sa among barangay nga Bukidnon. So daghan-daghan tag mga trail areas nga pwede gamiton aron nga ang atong motor trail sports nga event is may mong magmalampuson uban ang kabataan o katawhan sa barangay Kalugmanan. Chuy kayo na activity, Lester, no? Gana kayo mo apil nga event ba? Lester, pwede po minimong balitaan sa inyong mga programa o proyekto na angay atngan sa inyong barangay. Okay sir, so far sa karon is ang COVID pandemic is naapamangyod. So limited lang ang atong mga bibo-bibo, no? Limited lang ang atong mga sports nga inahimo. Gani pa man is ang basketball is nakahimo tanini pero bag-uhay pa lang katong pag-alert level 3 na. Apan karon is na-close na pod ang atong mga contact sports. Pero sige lang sir kay aduna kami mga activity like kining gitawag natong mandatory linggo ng kabataan, which is kini siya ginahimo gid nato siya yearly. So ang atong mga kabataan ni nakabalo na nga sa matag linggo ng kabataan aduna gi ilahang dako nga participation. So nailangkop ni sir ang mga programa sa kabataan is sa linggo kabataan natay mga gitawag nga poster making program, poster making contest, slogan contest, natay singing contest, and then napod tay dance contest sir, which is maka-drive ang atong mga kabatanunan sa inanang activity. Lahi pod tong sa atong araw napod tay barangay charter day sir, which is ay sa kasimana nato ni siyang ginahimo, which is ang sangguniang kabataan ang isa gyud sa magpaluyo gid ni uban ang barangay council. So dinhi sa barangay charter day sir, diri gid nato gina-showcase ang mga talents pod nga mahimong makita nato ang talents o ang mga skills sa matag youth nato sulod sa atong barangay tungod kay maghimo man kita og mga programa nga sila gid mismo ang nakabalo kung unsa asa sila dapat makabutang. So daghan nga talent sir ang atong ginahimo gani pa aduna kitay atong miagi natong araw kadtong wala pa gid ang COVID, nakitay mga basketball, nakitay live kining gitawag nga Battle of the Band, no? Mga talents sir nga lahi pod sa uban katong wala natay mga singing contest, tanan sir nga mga pang stage play, magpili pod kita og kining Miss Teen Kalugmanan ana. And then daghan pa sir nga mga programa na boxing, no? Boxing tanan nga klase sa sports sir as long as makaya sa pundo sa SK og sa barangay is among ginabuhat, which is effective man kay sir sa feedback pod sa mga higala nato diri sa barangay Kalugmanan. Ang imo na lang mensahe Lester sa mga kabatanunan sa barangay Kalugmanan o sa kinatibuk-an sa probinsya sa Bukidnon. Salamat no sa kahigayunan nga naka-share ko diri karon. So excuse me. Ang akong message na lang sa among youth diri sa barangay Kalugmanan isip ilahang sangguniang kabataan chairman is kanunay gyud ang pagkinabanga, pagkahiusa, full force participation alang sa mga kalihukan sa barangay o kalihukan sa sangguniang kabataan kay wala kami mahimo kung wala ang ilang suporta tungod kay kami mga lideres lamang kami nga mag-lead or maghimo og mga programa apan kung wala sila dili gyapon kini magmahimong magmalampuson. So atong gihangyo kanila no sa atong mensahe pod sa atong mga kabataan nga kung adunay mga activities nga kikinahanglan natong i-implement sa atong barangay is naa sila magpaluyo niini no sa Bukidnon pod sa tibuok kabatanunan sa Bukidnon. Ang ato lang gid akong mensahe lang sa ila ang pagkahiusa
no, pagkahiusa o ang pagkasinabtanay sa matag usa, no, isip sa amo mga leaders, naot lang mi sa inyong pagsabot pod kay dili pod tanan namo nga mga activities makaya namo ditso, no, kinahanglan pod na to naga ipasubay sa balaod na kung makaya ba sa atong mga budget. So ana lang siguro naot nga masabtan nato ang atong matag usa o ginaot nga magkahiusa kita alang sa kalambuan sa mga kabatanunan diri sa Bukidnon. Daghang kay salamat sir og mayong hapon. Daghang salamat na Sangguniang Kabataan Barangay Kalugmanan na Manolo Fortich sa Bukidnon Chairman Lester J. Castro. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!